NBI moapil sa investigasyon sa kamatayon sa bata nga gipatiran sa pulis. Autopsy mipakita sa daghang bunog sa bata. Pulis nang himakak nga mitanyag og kwarta sa inahan aron maareglo ang kamatayon sa iyang 11 anyos nga anak. Nagtipunog na ang mga reklamo batok sa mga pulis sa Cebu City Police Station 2. Mayor Rama buot nga ipatangtang ang tanan nga mga pulis nga sakop niini. Pribadong tigkolekta sa medical waste sa mga hospital. Wala gihapon makasugod sa pagkuha sa mga basura. Bisan aprobado na ang permit gikan sa DENR. Mga local government unit wala makaandam sa nasinati nga huwaw sa mga kalungsuran. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 23 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mupatawag og emergency meeting karong hapon si Mayor Michael Rama sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno aron pag-assess sa padayong kainit sa panahon nga nakapa-apekto sa supply sa tubig ilabi na sa bukirang dapit sa barangay. Gilauman nga mutambong sa maong tigom ang mga representante sa Disaster Risk Reduction Management Office, Metropolitan Cebu Water District o Bureau of Fire Protection ug Pag-asa. Tumong sa maong tigom nga mahibawan sa mayor ang level sa tubig sa MCWD, daghang mag-uuma sa bukirang barangay sa Dakbayan, ingon man sa urban areas ang nangayo og supply sa tubig. Sa pagkakaroon, nagdumili ang mayor sa pagdeklarar og state of calamity kay sutaon pa niya ang taho sa MCWD. As what we did with Yolanda, it's all about the mayor again facilitating them, wishing that there will be a unity in minds. Gibutyag sa Kapitolyo nga wa pagiklarong programa ang mga kalungsuran ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo alang sa climate change. Ila kining nakita subay sa nasinati karong kainit sa panahon. Ryan Sorote, Suginlimi. So kining impact sa climate change mas napagrabe tungod sa kaingin, tungod sa dili nga sustainable program, tungod sa illegal fishing. Ang kainit sa panahon gumikan sa sinating mild El Nino may usa sa mga nagunang suliran nga nakitaan sa mga kalangsuran sa lalawigan sa Sugbo. Kini ang nagawas sa climate proofing training sa Environment Management Board nga gitambungan sa 8 ka mga local government units nga gihimong prioridad tungod sa epekto sa climate change. Nabalak ang Kapitolyo sa kadako sa epekto sa ekonomiya sa mga LGUs tungod sa climate change nga karon pa gisugdan og tagad sa mga kalungsuran. Resulta sa maong suliran, nagkaminos na ang abot sa mga mag-uuma o mga mangingisda. Nasayran, nga gamay na lang ang manggawas sa ilawom sa nalagiting nga kainit kay nangahadlok, nga ma-heat stroke o mamatay. Apektado ang produksyon sa humay, mais, ug man pang nagunang pananom, lakip na ang pagkadaot sa mga tourist attractions sama sa paghinay sa bulog sa tubig sa mga busay o kasapaan. Gawa sa epekto sa agrikultura, ang pagbaha o pagkadaot sa mga coral reefs sa kadagatan na obserbaran na sab. Gitudluan ng mga partisipante og risk assessment o pagplano aron batukan o paminusan ang epekto sa climate change sa ilang dapit. Giangkon sa Kapitolyo nga minus gihapon ang pagtagad sa mga LGUs sa epekto sa climate change nga kung pasagdan, magpermanente na. Na ay yes, dunay climate change adaptation nga gipanghimo pero daghang pagkakulangan. Ryan Sorote, News 5. Laing notadong drug pusher sa Barangay Dulo, Fatima, nasikop sa gihimong buy-bust operation sa Cebu City Intelligence Branch. Ryan Sorote, Suginlimi. Nailhan nga nagnegosyo og piso-piso nga paggamit sa internet si Erwin Protasio sa sitio Santo Niño sa Barangay Dulo, Fatima, apan na bulgar kagabi nga na maligya sa Abdesia og Shabu human masikop sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch. Nahimo ang buy-bust operation base sa detalyadong reklamo nga nadawat sa kapulisan gikan sa usa ka concerned citizen. Daling na verify sud sa usa ka semana ang kalihukan ni Erwin tungod sa kakusog og kadagan sa mga modayo sa ilang balay matag adlaw. Through concert sa ila sang silingan nga ni report sa office no sa mua nanawag pa jud
Kining 38 ka mga pakete sa shabu nga mobalor og dulan 12,000 pesos. Mga halin, duha ka revolver nga kalibre 22 og 39 ang nakuha sa dinakpan. Gingong magunom na kabuan sa maong negosyo ang dinakpan og usa siya ka level 3 drug pusher. Unsa ra may panginabuhian nimo dong? Ang tubigan ko, sir. Ha? Nakoy tubigan. Tubigan. Pero ganun namin nakuha din drugas diri unsa man planted na nimo dire? Sa sitwasyon, wala yung kabantayan ni kani siya, namligya na ni siya niya. Sigun sa akong pangutana ganina, naningon siya nga bag-o lang siya naninda. Gawas sa balay, nadiskubrian sab kining drug den nga dunay illegal gambling machines. Naatlan nga naghitit ang mga taga-Barangay Labangon nga silang Eduardo Labitad o Joey Hava. Ryan Sorote, News 5. Lahi nga permit nga requirement sa pagkuha og permit gikan sa Environmental Management Bureau 7 ang bugtong na release kagahapon. Hinungdan nga di pa hingpit nga ang pagkolekta sa Pollution Abatement System Specialist Incorporated kun pasi sa mga hospital waste. Ray Pasaporte, Suginlimi. Wa pa makasugod sa pagkuha sa basura sa tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Bisan pa man nga girelease na sa DNR7 ang permit kagahapon sa Pollution Abatement System Specialist Incorporated kun pasi. Wa pa yun. Kaya mo nang inana nga, wala pa lagi minila ukihi. Sa INB? Oo. Sa text message nga gipadangat ni Engineer Julito Pugoy, presidente sa PASI, iyang gipasabot nga ang permit tipik lang sa requisitos nga gikinahanglan sa Environmental Management Bureau kon AMB7 sa ilang application sa Treatment Storage Disposal. Dugang ni Pugoy nga mula na't pangadto sa duha ka semana una pa marilis sa AMB ang ilang application. Gani iyang gihangyo ang AMB nga kolektahon na lang nila ang hospital waste samtang nagpaabot sa maong dokumento. Kasamtangang nagpadayon ang konstruksyon ang PASI palibot sa ilang pasilidad ug ang bag-o lang nahuman ang water treatment facility nga dunay gilawmon nga 4 meters gikan sa flooring niini. Ang tubig gikan sa septic tank musubay sa PVC. Paingon sa water treatment nga dunay chemicals. Kining color yellow nga gitawag og decanter mao'y mulimpyo sa tubig nga dili na baho. Ang autoclave mao'y butangan sa basura una palutuon sa boiler. Kining basura nga gitabunan mao'y katapusang nakulikta sa PASI niadtong Marso 18. Magpaabot na lang sila kung kanus ang makabalik og operate ug makuha ang mga basura sa mga tambalanan. Kina na, mura na mo ang kuhan, magkuhan man og naay basura, mo na among krito, sulod mo da sa autoclave, then tanda na mas boiler, then na. Ray Pasaporte, News 5. Mga dalan sa Dakbayan sa Sugbo siradan karong Martes sa hapon sunod semana alang sa procession sa imay sa Santo Niño nunot sa Kaplag celebration. Giawag sab ang mga sakyanan sa mga kadagatan nga moapil sa fluvial procession karong Lunes sa pagpalista na sa Coast Guard. Andrea Patenya, Suginlimi. Ugmang adlaw na ang ikaduhang traslasyon sa Kaplag Celebration, agi ug paghandom sa ika-450 nga kasumaran nga pagkakaplag sa imahe sa Santo Niño niadtong pagbalik sa mga katsila dinhi sa Sugbo. Alas 9 sa buntag, ibali ng imahe ni Senior Santo Niño gikan sa Basilica padung sa San Nicolas de Tolentino Parish. Musubay ang rota sa Dan Magallanes ug mudiretso sa Dan Tupas hangtod sa atubangan sa simbahan sa San Nicolas. Way mga dan nga siradaan apan pugngan ang dagan sa traffic sa mga eskina sa maagian sa motorcade. Alas 10 sa buntag sa Domingo, Abril 26, ang ikatulong traslasyon diini balhin ang imahe gikan sa San Nicolas de Tolentino Parish ngadto sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Wa gihapoy siraduhan nga dan atul sa maong kalihukan. Sa Lunes, Abril 27, iprosesyon ang imahen padung sa Uwano Wharf inig alas 4 sa kadlawon alang sa fluvial procession. Hangtod karong adlaw, duha pa lang ka mga sakyanan sa karagatan ang naglukat og special permit gikan sa Maritime Industry Authority. Kini ang MV Lady of Guadalupe sa Medallion Transport ug ang galyon nga sakyan sa imahe sa Santo Niño nga iya sa Sea Highway Carrier Corporation. Mato ni Marina 7 Legal Officer Attorney Jose Cabatingan, ang mga sakyanan sa dagat nga adunay franchise gikan sa Marina kinahanglan nga mulukat og special permit
gikan sa ilang buhatan sa kantidad nga 3,000 pesos ug multahan ang kompanya nga moapil sa fluvial procession nga way permit. Samtang mga pambot ug mga sakyanan sa dagat nga way franchise gikinahanglang magpalista sa Coast Guard ug way bayad. Matud pa, importante nga rehistrado sila aron ma-orient sa mga lagda nga angay sundon. Always take extra precaution. Dayon, ako sa nahagon nga the passengers, the owners of those vessels should not go beyond the authorized capacity. Mato ni Coast Guard Station Commander Rodolfo Villajuan, ang medalyon ug ang Robles Shipping Lines nga mo-deploy og 2 ka vessels ug 2 ka tugboats maura ang nagpalista kanila. Wa pay bisan usa ka pump boat o mga pribadong sakyanan sa kadagatan nga nagpalista sa Coast Guard. Karong Domingo, Abril 26 ang deadline sa pagpalista sa Coast Guard. Sa miaging fluvial procession sa Fiesta Senior ni atong Enero, kapin usa ka gatos ka sea vessels ang misalmot sa kalihukan. Samtang karong Martes, Abril 28, nga mao ang Grand Kaplag Celebration, ipahigayon ng traffic rerouting alang sa solemn procession sa alas 3 sa hapon. Dunay 7 ka daan nga siraduhan palibot sa Basilica ug sa downtown area. Kini mao ang Osmeña Boulevard ug mga daan diha Coselem, Magallanes, Borromeo, Colon, Mabini ug P. Burgos. Ang ato na ipasalig sa atong mga kaigsunan, labi na gid sa mga motorista, nga atong pugnan ang mga sakyanan, pero atong ipasalig nga once gani nga moagi na ang ikog, ang tail portion, amo din hinaynayan sa pag-abli balik sa normal andan. Mipahimangno usab ang sitom nga mupahigayon sila og clearing operations ug gidili ang parking niining mga dalana. Andrea Patenia, News 5. Grabing kabunog sa nagkadayang parte sa lawas mao'y hinungdan sa kamatayon sa 11 anyos nga batang libod-suroy nga giingong gipatiran sa pulis sa Cebu City Station 2. Kini ang resulta sa gihimong autopsy sa Medico Legal sa National Bureau of Investigation. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gikaut aron ma-autopsy kagahapon sa hapon ang patayng lawas sa 11 anyos nga si Chastity Mirabilis, ang bata nga giing namatay human patid-patiri sa mga sakop sa Cebu City Police Station 2 niadtong miaging Semana Santa. Sa gihimong pakisusi ni NBI 7 Medical Legal Officer Dr. Renicam, dunay 4 ka parte sa lawas ni Chastity nga nakaangkon og blunt traumatic injuries. Kini naglangkob sa interior portion sa iyang dughan, walang bahin sa dughan duol sa ilok, tiyan ug siko. Sa iya edad, katong nga mga injuries, sakit man to kayo. Sakit kay ito para niya, no? Especially if there is a chest, ang imo may go ka blunt instrument or object, sakit kay na. So ito sometimes, dili nimo magwantang pain, you go into shock. Tungod sa maong resulta, galagot ang may patigbabaw nga gibati sa inahan sa bata. Porsigido siyang ipadayon ang pagpasaka og kaso. Nasayran nga gisuwayan siya og bayad sa usa ka pulis gikan sa Police Station 2. Grabe, gibinaboy, daghang kay bali-bali akong anak sa kadaot sa akong anak, ginato nila pag binaboy. Katong giingon nila sa katong pulis nga nana sa barangay nga kanang mahata sila na ko hagig kuan nga kaso mahunong, samot, di na nun ako ihunong akong kaso. Wala na atrasan, mauna. Hangyo niini ngadto sa hepe sa Station 2 nga di na lang mamakak ug ang puno ng sala. Ako lang pangayon mo, sir. Saan pa yung pamakak na naman, nakita na mga ebidensya, sir, sa pag-autopsy sa kong anak. Ngayon lang ko justice o katarungan sa kong anak, sir. Ngayon lang ko katarungan sa kamatayon sa kong anak, sir. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mipadayag sa ilang kaandam ang NBI 7 sa pag-imbestigar sa kamatayon sa batang libod-suroy nga si Chastity Mirabilis. Ryan Sorote, Sugin Limi. Di ra kutob sa pag-autopsy sa patayng lawas si Chastity Mirabilis ang mabuhat sa National Bureau of Investigation 7 aron makabot ang hustisya sa iyang kamatayon. Bisan ug way opisyal nga request, giplanuhan sa NBI 7 ang pag-imbestigar sa kaso sa batang libod-suroy gikan sa makamot sa kapulisan sa Cebu City Police Station 2. Usa ka team sa mga NBI agents ang giumol aron may mututok sa investigasyon. Naglangkob kini nilang attorney Renan Oliva, Teodoro Saavedra ug Arnel Pura. Pangwaon nila ang pamahayag sa mga saksi ug mga pulis sa Station 2 ingon man ang mga ebidensya sama sa katapusang hulagway sa bata nga nakuha sa CCTV camera. Di hinuon sila makasugod sa investigasyon kundi mohimong opisyal nga reklamo ang makabanay ni Chastity. Ang nangyari doon sa incident kasi very serious sa
offense yan kung totoo man yan kasi minor yung bata tapos babae pa. Pwede makasuhan ng murder dyan yun. Ugma sa buntag, misaad ang apuhan ni Chastity nga si Renato nga mudangop sa NBI aron formal nga magpatabang sa maong buhatan. Giulagway sa NBI nga seryoso ang kaso sa pagkamatay ni Chastity kay giingong resulta kini sa police brutality o posibleng mag-atubang og sumbong nga murder ang mga responsable niini. Abli sa posibilidad sa joint o parallel investigation ang NBI uban ang kapulisan. Mahimo sab nga mo inhibit alang sa patas o walay gidapig ang investigasyon ang PNP. Kasi if ever na hindi acceptable yun sa family, magkakaroon ng ng parang kulay. Since sa NBI wala namang dyan, neutral party lang kami, hindi rin kami involved doon kung anumang accusation ng binabato ng family, siguro credible ang magiging result ng investigation. Di sab mabalaka ang NBI kung hot dun og relibo ni Cebu City Mayor Michael Rama ang tanang sakop sa Police Station 2 kay mahimura silang ipatawag. Ryan Sorote, News 5. Nagtipon og na ang mga reklamo batok sa hepe sa Cebu City Police Station 2 ug sa mga sakop niini human sa kamatayon sa 11 anyos nga si Chastity Mirabiles. King Perez, Suginlimi. 20 ka mga reklamo naabot sa buhatan ni Attorney Inocencio de la Serna Jr. batok sa mga pulis sa Police Station 2. Lain usabang manong ka mga pending complaints nga gihupdan sa Regional Investigation and Detective Management Division. Kagahapon sa aksyon, Bisaya na butyag ang mga pagpangabuso ug pagpahimos ni Chief Inspector Wiltimar Tew ug mga kaubang pulis sa ilang mga dinakpan. Nakip niini ang gibutyag sa commercial sex worker nga uban sa laing unom ka mga babae, gipatila sila sa lapalapan ni Tew. Gigamit ni Tew o gipasa sa laing pulis. Mato ni Police Regional Director Tom Banyas, gikinahanglan nga atubangon sa mga pulis sa mga reklamo batok kanila. Kung allegedly sinasabi ginagamit, they will have to face the consequence of their actions. Kasi police station yan hindi yan brothel Gisuwayan sa News 5 sa pipila ka higayon pagkuha sa habig ni Tew kinsa atoa sa gawas sa nasod apan wa pa kini motubag. Matod ni Banyas nakurat siya sa mga nanggawas nga balita kabahin sa hepe sa police station 2 ug mga sakop niini. Mukhang snappy naman si Wildemar the way he carries himself and when you give instructions natutupad niya naman. Dugang ni Banyas nga dunay negatibong epekto sa reputasyon sa kapulisan ng mga reklamo batok sa mga pulis sa Station 2. Giawhag ni Banyas nga ipasaka ang formal nga sumbong sa mga may reklamo. May effect yan sa pagtingin ng tao kasi syempre not everybody has the maturity of mind of thinking to wait for the results of the investigations whether these allegations are factual or not. King Perez, News 5. Buot sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo nga relibuhan dayon ang mga sakop sa Cebu City Police Station 2 nunot sa ilang giatubang nga mga kontrobersiya. Ray Pasaporte, Suginlimi. Was not pursuing ang tibuok katong nga identified. Now it's expanding the issue. The more that you should not be back. Giklaro ni Mayor Michael Rama nga di tanang sakop sa Cebu City Police Station 2 mao'y iyang parilibuhan kundili kadto lang nalambigit sa kontrobersiya aron di na kini masubli. Makighinabi si Rama kang PR7 Regional Director Prudencio Tom Banyas aron pahibaw unsay ang plano sa mas dali nga panahon. Subay sab kini sa taho nga dunay nahitabong pangmolestiya sud mismo sa police station. Nasayran nga mitambag si Banyas nga kinahanglang mahatag sa mayor ang relief request ngadto kang Cebu City Police Office Marciano Batiancila Jr. Yeah, that's why I need to know who are these people, mga I have to talk with Galabilia too. Asap. I don't want an expanded as if we are not, I'm very, very clear. No sacred cow. Sa nagpadayong investigasyon sa mga pulis sa Station 2, matud ni Rama nga di na siya musugyot kung asa iasahin ang maong mga pulis. Sanglit, nahibaw na ang ilang labaw sa maong isyu.
But most of all, under the PNP law, I am within the bounds of the acronym SOC, SOC, not SOC, Fernandez, Supervisory, Operational, and Control, that belongs to the mayor. Nagpasalamat si Rama sa kasamtangang hepe sa Station 2 nga si Police Chief Inspector Weldy Marchu sa gihimo ining paglimpyo sa mga badlungon sa Mango Avenue. Apan ang nibuto nga isyu batok sa police official ug sa mga sakop niini, wa siya makauyon. Di naman ko siya mutuo o di mutuo, but as mayor, there are what we call provisionary moves. There are what we call intervening moves. The presumption will stay, but let this action be pursued. Again, ay police nga inigrade pag-abot sila na wa. So, these are not just perfect. This is not just imagine. It's real. That sometimes wa pag ikakaabot dito, na. Ray Pasaporte, News 5. Gipanghimakak sa pulis nga gitanyagan nila og kwarta ang inahan ni Chastity Mirabiles aron maareglo ang kamatayon sa bata nga gipatiran sa pulis. King Perez, Suginlimi. Unang gidudahan nga ang ka-live-in partner sa inahan ni Chastity Mirabeles ang nagbunog sa namatay nga 11 anyos nga bata. Ang apuhan ni ini nga si Renato Mirabeles gisultian sa mga embalsamador sa punerarya nga adunay dugo nga ilang nakita sa kinataw sa bata. Midangop siya kang konsehal Ryan Aznar sa sambag do sa aron mapatabang sa paghimog request letter sa NBI alang sa pagpa-autopsy sa bata. Paimo siya mag-request sa NBI autopsy kay nagduda siya nga ang bata gikulata sa live-in partner sa mama. So, mora sa dadin ha. Wa lang ko mo elaborate kay wa man gyud kibaon sa panghitabo. Apan na usabang iyang pagduda, dihang iyang nasiren sa usa ka bata nga nakasaksi nga gipatid-patiran sa pulis ang iyang apo. Dihang gipanghipo sa mga batang libod suroy pagkakadlawon sa Easter Sunday. Depensa sa mga taga-police station 2 nga pulos lang mga pasangil ug walay kamatuoran sa mga mitumaw nga mga reklamo batok sa mga pulis. Tungod kay dunay mga personalidad nga nagpaluyo sa mga reklamante human mi menos na mga ilegal nga kalihukan ug mga badlungon sa ilang area of responsibility. Daghan jud kay naligsan niya. Labi na katong mga prostitute, mga freelance o kanang kuan. Daghan jud kay nasuko niya. And we dili na to mawala ang kuan ang pagduda nga somebody nang unseen hands is doing against him. Wala. So wa gyud kanang kuan niya. Why murag nang gamit sa inyo para mo reklamo? Wala gyud nagamit na mo. Matud pa sa apuhan nga magtutudlo sa iyang apo mo'y nag-agni sa pagreklamo sa hitabo. Apan si SPO1 Richard Katakutan nga investigator sa Police Station 2 mo'y gitudlo sa inahan sa bata nga misuway pag-areglo sa kamatayon ni Chastity. Pinaagi sa pagtanyag og kwarta. Gihimakak kini ni Katakutan kay igor ako no siya nga miuban sa intelligence officer nga gitahasan pagsusi sa kamatayon sa bata. I have only a parting word to the mother ningon ko nga maayo nga ma-exhume ug ma-autopsy ang bata arog mahatag og hustisya ug unsa gyud cause of death. Wala na lain. No. King Perez, News 5. DSWD ni pahimangno sa mga ginikanan nga mahimo silang ikiha kung ilang pasagda ng ilang mga anak. Giawhag sa mga buhatan sa pagtukod sa Barangay Council for the Welfare for the Protection of the Children. Andrea Patenya, Suginlimi. May painumdum ang Department of Social Welfare and Development sa mga ginikanan o mga hamtong nga kabanay sa kanunay nga pagbantay sa ilang mga bata. Di kini angayan nga pasagdan nga maglaroy-laroy lang sa kadalanan aron malikayan nga masubli pa ang nahitabo ngadto sa 11 anyos nga batang si Chastity Mirabiles nga namatay human gituuhang gidagmalan sa mga sakop sa Cebu City Police Station 2. Matod sa DSWD-7, ang mga ginikanan mao'y dunay primary responsibility sa ilang mga anak ug mahimo silang
napasakaan og kaso tungod sa negligence kung ila ang pasagdan ilang mga anak nga menor de edad nga maglaruy-laruy sa kadalanan. Apan giklaro sa DSWD-7 nga di nila buot nga diretsyong ikiha ang mga ginikanan kay angay pa silang ipaubos sa intervention sa barangay. Kung sa PD 603, the Presidential Child and Youth Welfare Code, naaklaro kaayo ang duties and responsibilities of parents. Yeah. So, it could be na naalan siya, gitawag tatog nga, depende siya sa aso the gravity sa ilang gahimo nga sa laod. Kay, kung arita sa Republic Act 7610, that is the Child Abuse Law, no, abuse and exploitation of children, anybody, sa parents pa ka, caregiver ka, saka, is pwede ka mapasaka ag sumbong kung naay dako ka nga ebidensya against kun nimo. Girekomendar sa DSWD-7 ang pag-uumul og Barangay Council for the Protection of Children aron pag-identify kung kinsa ang mga batang libod suroy sa matag barangay aron ma-monitor ug mahatagan og saktong intervention. Dili unta mo abot ni ani nga punto nga ang arena sa ang PNP na ang mag-rescue. It should be from the start sa barangay unta siya nga nagsugod nga identification lang sa mga bata. Kinsa ni mga bata nga nasa daan, kinsa ni mga bata nga naa sa ilang barangay nang higda lang sa daktin sa dalan. Giklaro sa DSWD nga kung do naman gani ma-rescue nga mga batang libod suroy ang kapulisan, responsibilidad nila nga i-turn over kini ngadto sa local social welfare and development officer o sa mga drop-in centers sa labing dali nga panahon. Matud pa wa gyud sila katungod nga managmal niini bisag unsa pa man nga sa laod ang ilang nabuhat. The law enforcement officers, they're expected to implement the law and not to sila ang maghimo sa mga salaot. They are supposed to be protectors of children. Matud pa ang Department of Social Welfare and Services kung DSWS sa Cebu City Government mao'y naghandle sa kaso sa mga menor de edad nga giingong giabuso sa mga pulis apan andam muabag ang DSWD-7 sa investigasyon ug paghatag og counseling sa mga bata kung kinahanglan. Andrea Patenia, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kinisiglan Soko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay Dilam Kutob sa balita, Aksyon!